Ari kita sa atong mensahe ning takna. Ang mensahe giuluhan, unsa ba ang imong numero 1 nga prioridad sa kinabuhi? Ang numero 1 nga prioridad sa kinabuhi. Yes, higala nga nagpatalinghog. Ang numero 1 nga Ari kita sa atong mensahe ning takna. Ang mensahe giuluhan, unsa ba ang imong numero 1 nga prioridad sa kinabuhi? Ang numero 1 nga prioridad sa kinabuhi. Yes, higala nga nagpatalinghog. Ang numero 1 nga prioridad sa kinabuhi mao ang nagpaila kung unsa o kinsa ang labing gihigugma nimo ning kalibutana. Doon ay mga tao ang numero 1 nilang prioridad sa kinabuhi, mao ang pagpangitag kwarta aron sila madato. Ang uban, mao ang pagpangitag tag-as nga mga posisyon sa pagpanrabaho aron sila mahimong inila og halangdon. Ang uban usab ng eskwela daghan nga mga degrees nag kinatay ng mga initial sa ilang degree diha human sa ilang ngalan. Kay ganahan gyud sila mukat-on sa kalibutanong kaalam ug kahibalo o ang ilang mga degrees, mga master's degree, mga doctoral degree, daghan na kaayo. Mao na ilang numero 1 prioridad usab sa kinabuhi. Apan sumala sa kasulatan, sumala ni Yeshua nga atong manluluwas. Unsa ang angay ug unsa ang dapat numero 1 natong prioridad sa kinabuhi. Agi og tumag ang atong basahon ang Mateo 6:33. Nagaingon dinhi Mateo 6:33. Maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ni Yahweh ug ang iyang pagkamatarong. Ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ni Yahweh ug ang iyang pagkamatarong. Ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Higala og igsuon ang numero 1 nga prioridad nato dapat mao ang pagpangita sa gingharian ni Abay Yahweh o kanyang pagkamatarong. Nagpasapot ka na nga ang numero 1 natong priority sa kinabuhi mauunta ang pagpangita sa kinabuhing dayon. Oo, kinabuhing dayon. Apan subo huna-hunaon. Daghang mga tao, samtang ang ilang baba nagaingon, nga gusto silang maluwas, gusto silang makadawat sa kinabuhing dayon. Apan ang ilang mga binuhatan, nagpaila, ng ilang priority number 1, dili ang pagpangita sa kinabuhing dayon. Ang ilang mga ginabuhat, ang ilang mga time management, ang paggamit nila silang mga oras, nagpadayag kung unsa ang ilang numero 1 priority sa kinabuhi. Og diha makita nga kasagaran sa mga tao sa kalibutan, dili ang pagpangita sa gingharian ni Abay Yahweh, dili ang pagpangita sa kinabuhing dayon ang numero 1 priority. Ang ilang numero 1 priority, mao ang pagkabot og daghang mga ranggo sa kinabuhi. Mao ang pagkabot og daghang kwarta, pagtigom og daghang bahandi, o pagpamalit og daghang mga yuta, o pagdaog og mga search, mga contest sa beauty queen, contest sa mga pasundayag sa kaanyag, o pagdaog ka sa mga contest sa paugnat sa kusog, mga athletics, mga sports competitions, o ka sa mga singing contests. Kung atong tan-awon igsuon, maayo man ang mga butanga, apan dili gyud na makatupong sa kamaayo o sa kabililhon kay sa pag-angkon og pagpaningkamot pagpangita sa kinabuhing dayon. Higalag igsuon, kung ikaw karon nagpatalinghog, mangutana ko nimo, unsa man ang imong prioridad sa kinabuhi? Unsa man ang numero 1 nimong priority nga imong gustong makabot nining imong kinabuhi karon? Gusto ka ba nga madato? Dili ka na dautan.
Basta ang imong pagpangita sa gingharian ni Abayawe mo imong numero unong prioridad or priority. Gusto ka bang makahuman og eskwela? Mayo ka na nga plano og priority. Apan dili mahimong mulabaw na kaysa pagpangita sa kaluwasan o kinabuhing dayon. Daghang mga tao walay oras pagbasa o pagtuon sa Biblia. Apan daghang oras pagduwa sa computer. Pagduwa sa Dota. Pagtanaw sa salida sa television. Pagkuyog-kuyog sa mga barkada. Daghang oras sa kalingawan. Apan pila ra ba ka oras ang imong gigamit pagtuon sa balaang kasulatan. Pagtuon sa Biblia. Pagpamalandong sa imong relasyon ngadto ni Abayawe ug ni Yeshua. Daghang tao mag-uol kon makadungog og negative nga komentaryo gikan sa laing tao. Apan naghuna-huna ba ka unsay komentaryo or unsay opinion or unsay huna-huna ni Abayawe ug ni Yeshua diha kanimo? Basin baya dako kag pagtagad, dako kag atensyon gihatag sa mga komentaryos tao mahitungod nimo. Apan wa gyud ka maghuna-huna unsa kahay gihuna-huna sa langitong Amahan nganha kanimo. Wa gyud ka nangutana sa imong kaugalingon, si Yeshua unsa kayang gihuna-huna karon nga rin ako? Nahimuot ba ka si Yeshua ning akong kinabuhi karon? Or wala siya mahimuot kay naglunang kos mga bisyo? O ka nagparon ingnon ko nga nagsunod ni Yeshua apan sa tago og sa hilom? Doon na kay mga binuhatan nga sukwahi sa kabubuton ni Abayawe o ni Yeshua. Unsaon nato pagpangita ang kaluwasan? Unsaon nato pagpangita ang kinabuhing dayon? Usaray tubag higalag igsoon. Atong tun-an ang balan nga kasulatan. Atong basahon o hinuktukan ang mga bersikulo niini. Apil ang mga bersikulo nga sa una ato rang giniglek o wala na to tagda. Kay kana mga butanga pulos importante. Sa atong pagpangita sa kinabuhing dayon o pagkamatarong, sa atong pagpangita sa gingharian ni Abayawe o ni Yeshua, higalagig so di mahimo nga ang atong kasing-kasing katunga ray atong ihatag nga to ni Yeshua. Dili mahimo nga 3/4 ra sa atong kasing-kasing ang atong ihatag nga to ni Abayawe. Ang gisulti sa kasulatan, tibuok natong kasing-kasing. Meaning priority number 1. Priority number 1 ang pagpangita sa gingharian ni Abayawe o iyang pagkamatarong. Nga sa ato pa, ang atong bugos nga kasing-kasing, bugos nga huna-huna, bugos nga paningkamot ug kusog, mo atong gamiton kung buot kitang makaangkon sa kinabuhing dayon o sa kaluwasan gikan ni Abayawe nga ipaabot ka nato pinaagi ni Yeshua HaMashiach. Atong basahon, Jeremias 29:13. Jeremias 29:13 nagaingon din Og kamo mangita kanako, og makakaplag kanako sa diha nga kamo, mangita kanako uban sa tibuok ninyong kasing-kasing. Kamo mangita kanako, og makakaplag kanako sa diha nga kamo, mangita kanako uban sa tibuok ninyong kasing-kasing. Tibuok nga kasing-kasing higalag igsoon ang atong gamiton sa pagpangita nato ni Abayawe og ni Yeshua. Tibuok nga kasing-kasing nato ang atong gamiton pagpangita sa kamatuoran, sa kaluwasan ug gingharian ni Abayawe. Dili nga katunga ras kasing-kasing atong gamiton, unya ang katunga tuwa sa kahilayan, tuwa sa kalingawan. Dili nga 1/3 das kasing-kasing ang atong gamit pagpangita sa kasing-kasing ni Abayawe. Unya ang 2/3 sa atong kasing-kasing tuwas kalibutan, tuwas mga bisyo, tuwas mga butang nga di gyud makahatag og kalig-on sa pagtuo. Di gyud makahatag og kalig-on sa atong pag-alagad ni Yeshua sa matag adlaw. Higalag igsoon dunay daghang tao nga sa una dasig. Sa una kanunay ka makita nga naa sa simbahan. Apan inanay nga nahanaw og nawagtang ang iyang karasig. O ang iyang usab nga pagsimba inanay nga nagakawala og nagakahanaw. Ngano man. Higalag igsoon usaray tubag ana. Kung ang imong paggamit sa imong 24 oras sa matag adlaw, wa nimo gahini. Si Abayawe si Yeshua pinaagis pagtuon siyang mga pulong sa kasulatan o Biblia. Kung sa imong paggamit sa 24 ka oras matag adlaw, ang imong numero 1 prerogative, imong gigahin sa mga butang kalibutanon, higalag igsoon, ang imong espirituhanong kadasig, maghinay-hinay pagkahanaw pagkawala.
ang atong pagtuo o pag-alagad sama sa cellphone. Dili na gani na ma-charge, mag-anam-anam ka nagka-lobat, hangtod mahimong ma-empty sa battery. Ingon ana higalag igsoon. Sama sa cellphone ang atong pagtuo ni abayaw ni Yeshua. Sama sa cellphone ang atong pag-alagad ni abayaw yung ni Yeshua. Dili na ganita ma-charge, malubat ang atong pagtuo. Dili na ganita ma-charge, pinaagi sa pagtuon sa kasulatan o Biblia matag adlaw, ma-empty battery ang atong pagtuo. Mo na nga dunay ubang tao dasig sa bag-o pa. Nga nituo, dasig sa bag-o pang nasayod sa ngalan ni abayaw ni Yeshua. Apan inanay nga nagkahanaw ang kadasig tungod kay sa matag adlaw, inanay man sad nga nawala ang mga oras nga iyang gigahin pagpamalandong sa iyang relasyon ngadto ni Yeshua. Inanay man usab nga nawala ang mga oras nga iyang gigahin pagbasa og pagtuon sa mga pulong ni abayawi. Higala kun ingon ana ta, kita ra usab ang nagdaot sa atong kaugalingon. Hinumdumi kini ang kaluwasan personal nga responsibilidad sa matag tao. Oo, ang kaluwasan personal nga responsibilidad sa matag tao. Dili mahimo nga ang imong inahan mo ay magpaningkamot og alagad unya ikaw bisag asa lang kas kinabuhi. Dili mahimo nga ang pagkamatarong sa imong inahan anha ihatag nimo. No. Dili mahimo ang pagkamatarong sa imong amahan anha i-credit sa imuha, anha ihatag nimo. Dili mahimo nga ang pagkamatarong o paningkamot sa kaluwasan sa imong higala o igsuon anha iihap sa imuha. No. Tungod kay ang pagpangita sa kaluwasan o ang pagpaningkamot sa kaluwasan, personal nga responsibilidad sa matag usa. Atong basahon. Nagaingon dinhi sa Roma 14:10. Roma 14:10. Kitang tanan moatubang raunya atubangan sa hukmanan ni Yeshua Mesaya. Roma 14:10. Kitang tanan, ikaw nga naminaw karon, kanang uban nga wa naminaw karon, kaning nagtingog dinhi sa radyo karon, kitang tanan moatubang raunya atubangan sa hukmanan ni Yeshua Mesaya. Roma 14:10. Mao na nga maningkamot gud unta ta sa atong kaluwasan. Dili nang magsalig lang tag pangulo sa grupo, magsalig lang tas giwali diha sa simbahan, unya di nata mo follow up og tuon sa kasulatan o Biblia. Pagsusi kun ang giwali, kun ang gitudlo sa ministro, mao bagyo diha sa Biblia. Atong nahibaw-an igsoon, dunay daghang relihiyon nga mga pangulo nagtudlog sayop. Unya ang nakapait kay ang mga membro ila lang dawaton hook, line and sinker ang gitudlo sa mga pangulo ug mga ministro nga wala gi-verify, wala gi-double check, wala gi-susi sa Biblia kung maobag yun na ang tinuod. Oo, ang kasulatan nagpasidaan nga magbantay ta sa giwali gitudlo sa mga pangulos tinuuhan, kay dunay daghang higayon nga ang mga nagwali nga mga pangulos tinuuhan mao'y nag-angin nga nasayop ang mga membro. Mao'y nag-angin nga naman kay ang mga membro di man mutuon og nailain nga basahon, di man maminaw nailaing wali. Ingnon man sila sa ilang pangulo, ayaw mo paminaw anang uban kay basin mahisalaag mo. Higalag igsoon, samtang dunay pagkainsakto ng maong pasidaan, ayaw pagtuon sa uban kay basig mahisalaag mo. Ang laing bahin ana nga kun ang gitun-an nga imo untang tun-an gikas uban mo insakto, di sa kakahibaw unsay tinuod. Wa gyud mo labaw nga imong susihon sa kasulatan. Kung ang gitudlo sa imong ministro mao bagyod sa kasulatan, i-compare sa pagtuon sa ubang mga grupos tinuuhan. Ang Congregation of Yahweh in Yeshua Mashiach nag-encourage gyud sa among mga membro tun-i ang tanang gitudlo base sa kasulatan, susiha sa kasulatan, susiha sa Biblia. Kay ang Biblia harmony na igsoon gikas Henesis ngadto pinadayag, walay nagkasumpaki sa Biblia. Kung dunay murag nagkasumpaki, wa na magkasumpaki. Ikaw lang may wa pa kasabot sa sentido 100%. Wa pa kakuha 100% sa tiunay nga ipasabot sa kasulatan. Busa paningkamot gud nga imong tun-an ang kasulatan. Ayaw pagsunod anang gitudlos inyong mga ministro, mga pangulo. Ayaw mo tuon ang uban kay mahisalaag mo. Higalag igsoon, maayo lang kung ang imong ministro wa mahisalaag. Pero siya nahisalaag, apil kag kasalaag.
Di ba nasa kasulatan ni ingon? Ang buta nga maglid sa laing buta, sila mga hulog sa gahong. Higalag igsoon. Buta na nga matan. Kana bang naay mata pero di mo tuon, di mo basa, di makakita sa kamatuuran. Mao nay buta nga matan. Apan way gugma sa kamatuuran. Kung tinuod buta, walay sala. Pero kanang matan, unya, nagpabuta-buta, kay di mo tuon sa kasulatan, di mo basa sa Biblia, kay mahadlok, mahibaw sa kamatuuran. Pastilan, dako kay ng sayop, higalag igsoon. Hinumduman nato, Roma 14:10, kitang tanan, muatubang raunya, atubangan sa hukmanan ni Yeshua Mesaya. Unsa may himuon inig atubang nato dito? Sa hukmanan ni Yeshua Mesaya. Ang tubag, Roma 14:12. Roma 14:12 nagaingon, busa ang matag-usa ka nato, magahatag raunyag husay, ngadto ni Yahweh Elohim, mahitungod sa iyang kaugalingon. Roma 14:12 nagaingon, busa ang matag-usa ka nato, magahatag raunya og husay, ngadto ni Yahweh Elohim, mahitungod sa iyang kaugalingon. Karong panahon na daghang tao di magtagad sa Bible, di magtagad sa kasulatan, di magtagad pagpaminaw sa mga wali sa Biblia o kaluwasan. Ang ilang huna-huna sigurado na silang luwas kay gipasaligan sila silang ministro o pangulo sa ilang relihiyon. Higalag igsoon, sultihan ko kamo. Niyan ang panahon sa paghukom nga ipakanaw ni Yeshua, daghanon yang mga tao nga makurat nganong nalaglag sila, nga maumanigitudlo sa mga ministro, mga pastor, mga elder, mga pari. Ang tubag, nganong nakurat sila, usaray tubag, kay wa magsusi sa kasulatan. Kung ang gitudlo sa ilang mga pangulo o ministro, maubagyod diha sa kasulatan. Higalag igsoon, ayaw mo pagtuo, nga ang tanang nagdag Biblia na higugmas kamatuuran. Dili ka na tinuod. Doon ay daghang nagdag Biblia, nagtuon sa Biblia aron pagtuis sa kamatuuran, aron pagbalik sa kamatuuran. Una ikaw, di mo basa, di mo tuon sa kasulatan, apil ka sa mawala, apil ka sa masaag, dili makakaplag sa kamatuuran. Paminaw sa mga nagdebate sa plaza, pulos na nagamit og Biblia, isig palusot sa ilang rason. Kung ikaw, di mo basa sa Biblia, di gyud ka katugkad unsay tinuod og bugos kay pasabot sa topiko nga ilang gidibatihan. Busa higalag igsoon, gihangyo ko kamo sa kinasing-kasing. Tutuki og sunda si Yeshua sa tanang mga adlaw sa kinabuhi nato. Labaw pa kay sa inyong pagtutok sa mga pangos, mga ministro. Ang mga ministro atong respetuhon. Atong respetuhon. Apan kinahanglan nga ang ilang gitudlo tanan atong gi-verify sa kasulatan o Biblia kung mao ba gyud. Dapat sama ta sa mga Bereans. Nasa libro sa mga buhat, ang mga Bereans gidayeg di Apostol Pablo, kay sila naminaw sa giwali ni Apostol Pablo. Og sa matag adlaw, ilang gisusi ang kasulatan kung ang gitudlo, kung ang giwali ni Apostol Pablo, anaa bagyod og sumala bagyod sa kasulatan o Biblia. Apan karong panahon na, daghang mga tao nga dili gyud sama sa Bereans ang ilang attitude. Di man susihon sa kasulatan o Biblia, kung ang gitudlo silang mga pangulo, mao bagyod ang naas kasulatan. Doon na pagani uban nga gidid-an, ayaw mo paminaw anang wali sa balik sa kamatuoran. Ayaw mo pangayog mga basahon anang gi-offer sa balik sa kamatuoran radio broadcast, kay masalaag yun kamo higalag igsoon. Higalag igsoon, among gugma ang pag-offer kaninyo sa mga kamatuoran nga among natun-an og na probar nga maugyod ang insakto. Apan dili man mi mamugos. Kung tapos ninyo nabasa ang mga basahon nga among gitanyag, kung tapos niyo napaminaw ang among mga wali, unya di mo mutuon na mo, dili mi mamugos. Mo respeto mi sa inyong desisyon, inyong prerogative, unsay inyong desisyon. Sama usab nga kami mohangyo, respeto ha usab ang among mga prerogative ug unsay among iwali dinhi sa broadcast, kay amo man kining broadcast. Nga gisugo man miniabayaw ni Yeshua pagwali ani nga mong mensahe. Mao na igsoon, magnirespetuhan na ita. Ngano man, tungod kay sa Roma 14:6, niingon gyud dinhi. Roma 14:6, katapusan nga bahin sa maong bersikulo 6. Pasagdi ang matag-usa ka tawo musalig sa iyang kaugalingong huna-huna.
pasag ni ang matag usa ka tawo nga musalig sa iyang kaugalingong huna-huna. Kay kundi nato taga-agrespeto ang matag usa ka tawo, musangko tas panag-away ug panagbungol ug panagdumot. Ang resulta dili nata katawhan sa kahayag. Kay kung kita masuko sa atong isi ka tawo, kung kita magdumot sa atong isi ka tawo, bisan mo ingon ta na atas kahayag sa tinuod lang nagpabilin ta sa kangit-ngit. Mao nay pamatuod sa 1 Juan 2:9 nga nagaingon ang 1 Juan 2:9. Siya nga nagaingon nga siya anaa sa kahayag, apan nagadumot o nasuko sa iyang isig katawo, kini siya anaa gihapon sa kangit-ngit. Busa samtang nagawali kami dinhi sa kahanginan sa mga doktrina o pagtulunan nga among gituuhan nga moang matuod. Among girespeto ang imong desisyon kung mutuo ba ka o dili. Imo nang prerogative. Pasag di usab ang uban nga mutuo kay nagsusi usab sila sa kasulatan o kamatuoran o ila usab nga naprobar sumala sa ilang pagtuon nga among giwali dinhi mao ang husto og tinuod. Laktod pagkasulti magrespetohanay ta higalag igsuon. Kay kung dili ang respeto ipataas, manggiaway ang mga tao tungod lang sa gitun-an nga nagkalain-lain ang sabot sa kasulatan. Higala o igsuon atong hinumduman, dili kamo ang among manluluwas, dili kamo ang among maghuhukom. Sama usab nga kami, dili maoy inyong manluluwas. Kami dili maoy inyong maghuhukom. Ato gyud ang sabton. Kami dili maghukom ninyo. Kami dili manluluwas ninyo. Mausab kamo, dili kamo maghuhukom namo, dili kamo manluluwas namo. Usaray manluluwas na mao kana si Yeshua HaMashiach. Si Yeshua HaMashiach ang manluluwas nato ug siya usab ang muhukom nato. Siya ang atong maghuhukom. Kay ang tanang katungod sa paghukom gihatag sa amahan ngadto sa anak nga si Yeshua HaMashiach. Imo nang makita sa Juan 5:22. Juan 5:22 diin ang atong manluluwas nagamatuod nga ang amahan dili magahukom apan ang tanang paghukom iyang ihatag ngadto sa anak. Busa higalag igsoon atong sabton, walay usa kanato nga manluluwas ni bisan kinsang tawo. Walay usa usab kanato, walay usa kanato usab nga maghuhukom ni bisan kinsang tao. Apan kita magbinayluay sa atong mga pagtuon, magtinabangay tang makadangat tang tanan sa gingharian ni Abayawi, makakaplag ta sa kinabuhing dayon o sa kaluwasan, basta kay atong pangitaon ang gingharian ni Abayawi, atong pangitaon og sundon si Yeshua uban sa bug-os natong kasing-kasing kusog og huna-huna. Atong sirhan kining mong pagtuon pinaagi sa pagampo. Daghang salamat Abayawi sa imong pagpahinumdum kanamo. Ngang numero 1 priority sa among kinabuhi, mao gayud ang pagpangita sa imong gingharian ug imong pagkamatarong. Ngang numero 1 namong priority sa kinabuhi, mao gayud ang pagpangita sa kinabuhing dayon ug pagsunod ni Yeshua. Tabangi kami Abayawi nga dili masaag ngatos ubang mga priorities sa kinabuhi nga dili makahatag sa kinabuhing dayon, dili makahatag kanamo sa kaluwasan. Tabangi kami Amahang Yahweh to set our priorities right. Yes, Father. Tabangi kami paghimo sa saktong mga prioridad sa among kinabuhi. Pasaylua kami sa among mga sala. Tabangi kami nga mabago nga among mapanghuna-huna o kasing-kasing, nga among himuong numero 1 nga priority ang pagpangita sa imong gingharian, sa imong pagkamatarong ug sa imong kaluwasan nga gipaabot kanamo pinaagi ni Yeshua. Kanimo Abayawi ang tanang pasalamat pagdaig ug pasidungog among gibalik ug tanan kini pinaagi lamang sa ngalan ni Rabbi Yeshua HaMashiach. Hallelujah.